Dako ang pasalamat ni Banyadero Barangay Kapitan Roland Llantos ngadto nila ni Mayor Attorney Inday Wominal Jr., Congressman Ando Wominal o Misamis Occidental Governor Henry Wominal sa mga proyekto sa barangay nga ilang nadawat. Una niini ang baguhay pa lamang nga natapos nga road concreting gikan sa Purok 3 padulong sa Purok 6 Banyadero nga mulusot ngadto sa Barangay Karangan. Matud pa ni Kapitan Roland Llantos nga ang maong proyekto iyang gikalipay tungod kay dugay na kini nga gipangandoy sa katawhan sa maong lugar o kini gikahimuot pag-ayo sa mga lumulupyo sa maong purok ug ang maong proyekto ang gigahinan kini og pundo nga kapin sa 2 million pesos. Lipay kay mga tao ato gyud. Atong pila ka dekada nilang antos diha. Ug bag-ulan mura na sila gakuan og kaning mga tunaan sa Carabao. Grabe. Wala ako mga kuanda kayo sila. Salamat yung kayo, pasalamat yung sila. Wala tayo lang pasalamatan nato. Ang Ginoo nga ang atong mga leader gihikap gyud ang ilang mga kasing-kasing. Naagid sila yung mga kasing-kasing para sa katawhan. Si Banyadero Barangay Kapitan Roland Llantos. Gidugang ni Llantos nga nagpasalamat siya sa panaghiusa sa katawhan o ilabi na ang panaghiusa sa mga leader kay dalira ang kaayuhan ilabi na sa esgutanan sa proyekto. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD 45 Dudong Barcaminto, Danag sa Dakbayan.